Bili na tubig namin, ha? Wa man mo na. Kan pagka-uplok gini mo ipatbuat kabli na. Tika sa tisla. Pagka-uplok gini mo gal, bulo din yung tikan. Palitan mo kung tuna gani. Hanggang na to na. Dengan kan Antay bitaw mo kaka. Di na po na ko nablihan. Lah, dahil pa. Ha? Ano? Pun ka ang pagtiwas dia. Ka ang pagtiwas ito. Di na ko nablihan. Dili na ko gamay nang sa bulad no ha. Walo dapit lang. Ka. Ayun. Oh. Di na to na mablihan ang buwan. Ang kaon. Ano ni mo blihi dong? Binahiri ka. Ha? Para imuha na na. Dili. Di na ko binili na ko gamay. Palit ko na para nimo. Lock ni mo eh. Abli ito Gabriel, kenapa kan kau dito? Busog naman ko. Sihid na to na. Sihid na to ang ma. Ikan na lang na pa. Jadi ko gana ra gamay kong bulad. Sayang man gyapon, daghan mo ko tuina. Purot. Ito mo ka na stay fix ya. Taon ni mo? Wala pa. Bili niya ng tubig ng be. Dito.
Pa, Hmm. tubig. Ano pa? Mangayo ko lang. Tulong din dia. Hmm.
Umot sunod sa aron dong. Para ni Maho. Natikas na. Umot, pag tinaho ka. Wala. Sila yung mata. Sudan. Sino yung mga tanga ng buso na? Ano? Bisan si Diana. Bisan Diana. Hindi ang bris sa pagnya tingnan din ni. Hindi ta na ko tagkahoy. Palit lang siguro ta. Makigo. Napa may kahoy dito? Sa Dito ba? dito apalin mo tiyo sa bata. Ba napa may kahoy dito? Daghan? Man. Dili para pa bungbong ana. Ano problema ani? Ano may dagan ni? Parang kanang bungbong ba division. So ko pagay gamiton division kay para sa division ani ba? Division ang dinhi. Division ko dinhi. Division dito para pas manok. Sila mag-away. Sila mag-abot. Division ang diyan mo. Wala kwarto ba? Black ba? Black. Sige, puno tanang mo. Ano ko kapag ito pagyapon. Tara. Oh.
Kaon tatong snack. Ngapon pa. Hmm? Dala ba? Hmm? Kaon tatong snack ni dala daw. Hmm? Ngapon. Hmm. Ako atong gisave kay para inyo. Mutriban? Dili. Ako akong gidala. Kanto sa munisipyo. Tigaan di ka. Dili. Terus na ka. Nang kuan man pareha ng biskwit na lami. Ah. Mahal ito. Ha? Yata yung kita mo. Oh. Katunga ka no? Kabungbong mo katunga no? Oh. Pero lumbong mo.
apat ng apat ba? Ngayon, tinyas lang. Hmm? 25? Biyo ka.
Yon. Oh. Ako ano? Ha? Ako ano? Play pa? Play pa. Ah, pila. Ganyan lang. Four. 40 kapin. Ilan kapin? Ha? Tawag pa. Buka. Kita. Ha? Ay, tanong ka ba? Yung kita? Ayaw mo. Ay, tanong ka. Tanong ko na. Mga ayaw mo. Dahil na. Play pa nga. Oh. Play pa. Play pa po. Matutugan ka na yun. Ayaw ko na. Mura. Ito siya pa. Ito siya.
Siram sa. Oh. Okay, parang. Guna wala. Lipa. Ore kay ulan. Kusog rin. Dali ko tanay kay ulan. Sakit lang. Araw sakit lang. Yan araw bos. Ulan init. Buatan nga lang Ruben. Panghangira na malansan ito. Dinay din. Pagpili ang mga uga na dong, ibalhin ang reference ko na sa basa. Paliw ko dong. Oh. Ayun, pagkisa na ako rin. Kanang, ano? Aton pagkapil. Piliin ang uga di ron, na ugat paan. May puli trig ko na, puli ring hangir ni basaan. Ulan kapag ka. Oh, ito. Yan, parang ito na ito. Isa lang. Luwal. Magyan mo pa ba? Magyan lang ba dyan? Ano, ganun na pili. Diba, ano? Sa patong dito. Ang puli ba? Pilo mo lang dito ba? Pero tingnan natin.
Hindi ako regulo na. Ang tulog ako.